What's up mga buddy? This is your buddy in the house. Og na si buddy diri. Nasaag na po diba si buddy sa YouTube. So karon mga buddy no, kadi naman tabaguhan diri sa YouTube. Karon tudluan ta mo kung unsaon para mahimo vlogger. Nga tay dali ra kayo noy. Tara ta, sugod na ta. Karon mga buddy no, sumaw na tatong intro. So kung vlogger ka, kung gusto nyo ka may mong vlogger, pras na ako, may vlogger ron ta. Ano ba tayo vlog zone na, vlogger ko rin sa buddy no, unsay? Uy, sana all! So buhato na to na buddy, vlogger man ka no, dapat di ka magpapas mo. Ano to sa ta, kay udto na, tartaham na. Sige mo libre. Libre ba, libre. Tara man, udto sa ta din sa tubigon. Sa mga body na doon nga taga-tubigo namin dire, oh, what's up mga body? Mamburao tatakot ay kwarta. So mga body no mga on sa tabas sa vlogger ka mukaon jud ka. Awar ko na oh. Libre pag yun, salbo. Problema. Si vlogger ka nya mukaon ka dapat mag-vlog jud ka. I-share nimo imong contents ba? I-share nimo imong happenings sa imong life. Hi guys, nangako na may karon guys. Hingay ako ng vlogger guys. Ay ngako na guys. Asipis na to. Grabe sili ra og kaon vlogger good. Vlogger good ka. Kaon ka bari kang pas mo. Kabadi wa na piting manok oy piti. Nami kay kaon masa libre. Busuga lagi. Only rice pa yun. So karon no, ang naman may kaon ako mga tropa diri, tropa pips. Nalamay kay kaon basta libre yun. Basta body ka vlogger. Libre rin ang kaon na sa mga barkada. Lakas gug ka. Uy, benefit sa vlogger. Susunod, tirada na kay vlogger man kano. Next steps ba tips. Dapat lami kay kakuan ang mong postura ba. Presentable ka dapat tapay mo suoton kana murag pangsimba tanawa, murag tag padung mo simba ni. Butang na to diri. Taka na. Uy, vlogger. Oh. Hindi kita malilimutan. Oh. Diba? Kita ka na. Vlog. Mga vloggers, padong mo simba ang tirada ba? Sinina ni mumura kag padong mo simba kay vlogger man ka. So mga to mga buddy no. So kung gusto ka may mong vlogger, dapat dijud ka maulaw no. Ay jud ka ulaw-ulaw kay future gud mo ni future vlogger ko ka. Kita ta diri unahan. Yawas ulaway man gid kaayo daga. Gwapa man gid sila. Andra gwapo man pug ko no. Drop the roof and let the smoke clear. I got diamonds doing twisted slides in both ears. So diri ta mangutana ta diri mga body no. Untana na. Ha? Ayo ulaw kay. Busy kay na siya, mangita tag kaning dili busy. Kani. Let's go. Let's go. Maula mo kamera sayang nga. Ako sa kuan na lang, i-follow na lang sa TikTok panghangiyo. Ako na si Nathaniel Leon. Say hi to my vlog. Salamat. First vlog mga na salamat ha. Thank you. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Hi guys. Welcome to my vlog. Pwede may mangutana? Ako na si Nathaniel Leon, basig nakaila ka. Ana lang virtual shake hands. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも So first vlog na ako din, welcome ka sa first vlog. Say hi to my buddy. Hi. Diba? Nice ka man. Nakipangutana. What if kung ikaw, musugot ba ka? Ikaw ang pinakagwapa sa tibuok kalibutan, pati sa outer space, gwapa kay ka. Pero, nakatawa. Pero, imong singot, igit. Musugot ba ka? Di, Ano man? babang mo daan. Ay, kaya! Magandang dilag. Yawan ang tanan! Nice ka man! Agaan ka na kung 5. Pangpalit o guys, water. Kay low budget naman si Buddy ron. O salamat sa iyong pagparticipate. Asa ba kay pangani mo? Shane? Shane Ray Villaver. Uy, salamat ninyo ah! Nathaniel Leon.
Oy, kuya, pwede may magkuha mo kaya vlog mo kuya? Vlog. Say hi to my vlog, first vlog. Nice ka kaya Nathaniel Loon kaya follow kuya. So kuya, karon kay first vlog man ako ni. So, nakoy pangutana nimo kuya. So ang pangutana nako nimo kuya no. Musugot ba ka nga ikaw ang pinakagwapo sa tibuok kalibutan? Pero imong sa agtang. Mura sa una rin. Dili na wey. Di ka musugot. Di gwapo man kay ka. Nya. Okay ra. Uduol man tanan babae nimo pero nalagi sa agtang imo. Hadlok ka man. Di ka musugot. Ha? Di ka musugot. Alisod man. Hindi ko animo kay mo ana ra ka. Oo. Babaw din na sa ubos. So kani participate mga kuya, tagaan di kag pa-premyo kay buutan man go. Tagaan di kag 5. Kay low budget naman si Buddy oy kwarta. 5 pang scooter. Ako na. Oh, salamat kuya. Nice ka kuya. Salamat. Salamat. Say hi to my vlog. Nice one. Okay. Salamat kuya. Salamat. Nice one. Pagwa ni low budget naman gud tago ba premyo pang low budget ra ba? Mo din ang kuan merkado sa Tubigon Bohol. Tubigon Bohol. Mga tana ta direct presyo sa isda we. Pila ka isda? Palit tag isda. Uy. Isda ba buta na sa aquarium. Te, pwede na ibutang sa aquarium, te. Patay naman na ito, di ay gat. Kaya amin, pwede ito butang aquarium. Yeah, matino ang isip ko pero ako'y sabog na. Alam ko ang tama't mali. Dagan na makailan mo. Ha? Dagan na makailan mo pon. Di lagi ito. Kapantalan na. Sayang nga, di mga butangan sa aquarium, eh. Kasi ako'y sabog na. Ako'y sabog na. Ako'y sabog na. So, karon, kay vlogger man tanaw, buang dapat, lami tag postura. I-advise naman ako tayo, so bato tag ukay-ukayan, mangukay ta. Kaya tayo, tagpila ni tag 5 ra ni. Tag 5 ra. Tag 5 ra, buddy. Uy, palitan ninyo. Kasi ko ba? Buti ni pang kuan ba kanang init kita ang panahon. Kita ang tanawa. Init ang panahon, di ba? Para ani man nino. Imong naong 5. Ako dai sinatan ni Loon. Kailan ko ni mo kuya. Eh kailangan ako sir, gahangi body ni kadi ay. Lagi ba di? Nice ko nice ka body oh body. Nice one. First vlog ra ba na ako ni body? Ha? First Sure vlog. eh. Lagi. Paron kay apil maka sa akong first vlog. Nakoy pangutana nimo. Musugot ba ka nga ikaw ang pinakagwapa sa tibuok kalibutan? Pero ang imong singot igit. Ade ka sagot pa di. Ano naman? Di good. Gwapa mo kay ka. Ade ra. Hindi ka sington, okay ra kayo. Di ka man mahugigit. Hindi ka musugot. Di lagi. Salamat buddy. Salamat buddy. Sige naman. Nice one. Salamat. Arigato gozaimasu. Jing. Do you remember me? Ay lan ako. Alam ko di mo na tanya ano punta. Say to my vlog. Do na tanya. Ari na ko man Jing ay. Okay, salamat. Nice gawan. Okay. So mo to tong handler sa una sa pageant no kana mapiltag pageant ba. Muti handler na to matik. Ito mga buddy no nagulatan na mig sunset pero ang sunset papas langit layo pa kadto mo. Namang gina sa langit ang sunset dai no. Ang sunset na dugay pa na mutugpa. Dugay pa kay na mutugpa so mauli na lang mi ani wa yung sunset mahitabo. So ba mga buddy unta na hinumduman yung tanan tips ni buddy no kay importante kay naa sa vlogger ba. Ug gusto ka ma-vlogger, picture vlogger ka, dali diri. Nakasakto nga kamot. Sumaw na to mga buddy no, don't forget to like, comment, share, and subscribe to this YouTube channel. Sumaw na to mga buddy. Bye bye. See you in my next vlog. Mo ni first vlog na to this week. Bye bye.